Yay, nanawag. Wait sa, nanawag pulis. Wait sa mga igsoon. Hello, bay. Oh, good morning, sir, bay. Oh, musta man? Huwag na tuyo ni ba? Ay, duol na kayo. Duol na. Ah, nya. October 25. Oh. October 25. Wala akong mga nakabok aribay kung ano, November o December. O ikuan lang ko, i-update ko. I-update ko ay kay kuan ba aron ma. Na may mga kailan ako rin ba? Raka pamilya na sila na ako kining anak man ko diha agad. Naka-share po ko badak diha sa San Isidro. Duol na ba? Maayo kay duol. 25 of October. Sige. Okay, basi na changes diha nimo ba? High school. Sige. Sige ba, salamat kayo. 25 of October. Sige. Sige ba. Sige ba, isa pa yan. God bless. Okay. So, kung anda ito siya mga igsoon, happy to. So, happy akong classmate ba during my criminology days. Di man to pwede, di na ko to bagon. Ga-invite nga speaker daw ko karong 25 of October Drug Symposium. Friday. Okay. So, ako dyan na ikwao nila igsoon nga ngani. So, mauna nga. Pasensya no, na-interrupt gamay itong live kay ako atong classmate sa ako ang pagka-pulis sa una eskwela ba, criminology days niya. Karon daw nabalhin siya, nahimo siyang Chief of Police sa San Isidro, Bohol. So shout out Police Captain Jasper Reyes, mga ito nanawag na ko ganina. So iya kong gi-invite as speaker this coming October 25, okay, Friday. So nanapoy laing higayon igsoon. Mao mo ginay paborito na ako mga audience, mga adik-adik. O katong mga wa pa kasuway ba atong sultian og unsa ka delikado ning illegal nga droga. Mao man na diha no. So pasensya na no, na-interrupt gamay pero padayon ta. Usa ni share mga igsoon. Okay? I-share sa nato igsoon, i-share na to ang pulong sa Ginoo. Actually igsoon, dili unya ron ta ko mag-live kay nami laktaw pero nakita na ko ang message. Actually usa ni siya ka tinuod nga kasinatian sa one of our followers diri unya. Naluoy sad ko niya ba kay nagpaampo siya, nagpakuan siya, no? Advice og unsay angay buhaton pero iyang gihimo giampo lang daw niya. Impact bitaw sa kinabuhi. Kung ang imong maparis, masawa, mabana, dili gyud mao ang partner nga uyon sa kabubuton sa Ginoo kanang ikaw ray nagpili ba. So naluoy ko kay grabe, gikan daw siya simba, nag-evangelize, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, niguli niya iyang bana hubog kayo unya kanang nagsigig disco, sigig sayaw, luoy kay siya no. So naaman jud ni igsoon, at first igsoon, it's all about decision man gyud na. So mao ni atong isgutan karon ato aning palawman og maayo igsoon. Amen. So before that, I just want to encourage everyone to share our live today, this morning. Share igsoon, to share. Ato share ang ato ang live unya. Don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Let's go. Okay, so ako sa ning i-share igsoon. Love? Musta yung buntag di igsoon? Yung adlaw diha, no? Nagampo ko kanunay, as always.
nga naamos maayong kahimtang, maayong panglawas, labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo. Mao na importante kayo. Praise God. So, done sharing and shout out na ako tanang mga ato ang mga subscribers sa nga page. Shout out. Thank you so much sa effort and mga followers. Mga new followers, welcome kay mo ani, and then sa mga avid viewers and listeners, no, salamat kayo kanunay suporta. Best support ninyo igsoon kanang ning tan-aw mo kay nindot man sa kay makahatag og motivation, no. Basta this is for the glory of the Lord, as we all know na wala tay giisa nga relihiyon dire, no. We respect all religion, and gahapon ay nagsigig lalis og debate about ni aging adlaw, pero di ko na ganahan na nga na igsoon. Now I promote peace, and again, as what I have said ganina earlier, igsoon ako ato ang mensahe karon igsoon na ay nag-comment na ko niya. Sa ding akong gi-screenshot naman din ako niya, akong gi-uri ba sa akong gitan-aw sa ako ang mga photos nakit-an ako. Sa ding akong gibasa, natandog sad ko kay daghan manggugog nakita nga mga pamilya karon, mga Kristohano na nangalagad sa Ginoo. Daghan nagpre-request na ako, iampo ilang bana, iampo ilang asawa, iampo ilang bana, ilang asawa na sila problema sa ilang bana, na problema sa ilang asawa. So, daghan ba nga mga na sila mga struggle regarding sa ilang own family. So, mauni atong gitapik karon igsoon kay ako pong nakita atong nag-comment sa ani ba. Naadri ako ning basahon ang iyang comments nga. Luoy gid, no. Grabe daw antos niya agunta, hot lami na i-give up, pero para sa Ginoo niya usapod ana bisag unsaon mauna daw na iyang partner hangtod sa kangturan mo ng iyang giantos. Pero naa man untay mga choices nato, naa man untay posible nga desisyon nga atong himuon nga hanay gid unta atong kaminyoon nga ang atong marriage life is naka-align sa will ni Lord. Mao gid unta na, no? So mo na atong topic karon igsoon, and again shout outs to na mga OFW, si Man, si Ferrer, naka-permanent residence og nagtan-aw ron diri. Salamat day atong kuana, tong package ba. Package ba tawag gyapon na tulap? Og napa ko nagpadong og nanap pod lain nag-message na napoy nagpadong na pod. So praise God for that. Wa man ta nangayo ang naghihikap ron na sila sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Shout out Sister Concepcion Castino Kobashi, one of our avid followers, kay naka-permanent resident sa Japan. Okay? Shout out na ako tanang ko anday diha piniriso kanunay man na mga jail officer, mga warden, tanang mga Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Marine, and Bureau of Fire Protection, tanang security guard nga nagpahipi na nagtan-aw. Shout out mga brad, mga sis, and of course tanang kapulisan. Ganina akong kastorya pulis to igsoon hipi. Samtang nag-live tawag so good, pasensya na mo na interrupt gamay kay di man to pwede nga di na to siya tubagon. Ako atong classmate nga hipi. And shout out to Sister Anne Marie Cooper, nagtan-aw from Australia. Okay? So gitawagan ko niya kay naa daw drug symposium this coming October 25. Nya usa ako may ilang speaker. Okay, ako tong set out balik, no. Police Captain Josper Reyes na siya sa duol na mi. Na siya diri San Isidro Bohol na sign. And shout out na ko ang police Camp Osmeña Cebu, then Barracks Tagbilaran City. Shout out sa mga hepe diri, sila si Police Lieutenant Colonel, sila Chief Newes, Chief Batuan, ug among hepe diri sa Clarin Police Station nga si Chief Amba. Okay, ug tanang mga higalan ako diri kauban og tanang mga PNP life coaches. Okay, shout out. So shout out also to all of my brothers and sisters of Alpha Kappa Rho around the world. Along live kanunay mga brad, ipataas na itong Ginoo. Ayaw di na ito kalimtan na itong hierarchy, and the first is God. Amen. O sa mga brad na ako sa SEA, skip throne in arms, walay mahitabo nga long live kung walay Ginoo. Sikreto sa kataas nga kinabuhi, isa na itong Ginoo. In everything we do, let us put God first. Amen. So Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong adlaw, maayong pagpaminaw, maayong pagtanaw, mabungahong adlaw din natong tanan. Praise God. So start na tong live, and let's pray. Okay, kay actually na may lakaw pero napa may gipaabot ni dilikyat ko. No, di ko ingon magdugay ni Igsoon. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed day that you've given to us.
This is the day that you have made, and we will rejoice and be glad in it. Daghang nangamatay karong adlaw, wala kamata, apan kami imong gipamata, tagaag libreng gininhawa, wala mag-oxygen Ginoo. Daghang nakamata karon, daghang buhi karon apan nag-oxygen, apan kami Lord God, libre nga ginhawa imong gihatag namo. Dili binayran. So Lord God, salamat kaayo Ginoo. Salamat Ginoo sa maayong bagong adlaw og puno sa bagong paglaom. Wala minimo pamatha karong adlaw nga walay purpose, walay paglaom. Kung namay ng mata karon Lord nga naay mga problema, but imo ming gipamata karon kay naay paglaom sa mong problema, naay solusyon. And Lord God, thank you so much, and especially Lord kaning another opportunity nga mamalandong mi mamati mismo balaang pulong Lord. Naay daghang mga tao karon sa lain-laing dapit nining kalibutan gusto mamati sa imong pulong. Apan wala sila higayon, wala sila panahon apan bulahan kami Ginoo. Kay nining taknas kabuntagon gitagaan minimo og kahigayunan nga mamati na usab, maghisgot na usab sa imong balaang pulong. So Lord God, we welcome you sa among pagabuhaton karon, and first and foremost Lord God, so siya mong kasing-kasing. Kung na may mga hugaw sa sulod namo, mga butang nga wala mi makabantay kay usahay Ginoo, na mga panahon nga dili mi makabantay because of our imperfection. Tao lamang mi Ginoo, na mga panahon nga nagtuo mi eksakto mi apan sayop mi sa pananaw nimo. So Lord God, limpyuhi among kasing-kasing aron mahimo ming angayan takos mamati sa imong pulong. Tagay usab kami kasing-kasing madinawaton og correction. Dili lang mo amen, dili lang kutob maminaw, kung dili mo sunod. Kay diha sa pagsunod naa dihang milagro, naa dihang breakthrough, naa dihang panalangin. I-bless ta ng viewers karon Lord God. Bisan asang dapitan ining kalibutan kutob sa makakita, makatan-aw ni Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ni Ginoo, ipabati imong gahom, imong presensya. Ang lihok sa Espiritu Santo imong ipasinati, ipabati sa matag usa kanamo. Ikaw lamang among giisa Ginoo. Wala mi nagpasidungog og relihiyon. The only name that we lift up this time, this morning, is the name above all names. The name of Jesus Christ alone. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. And mamuhat ka. And Lord God, thank you for the victory. We pray for your protection. Walay makabalda sa mong pagabuhaton karon in Jesus' name. And tagay mi kaalam usab Ginoo nga langit nun. Kay dili mi magkasabot kung kami kamera. So we need heavenly wisdom for us, Lord, nga mas maka-interpret pag mi deeply sa word nimo. Again, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat Amahan. Kini nga mong pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. This time we have 98 viewers. Okay, shout out to 184,000 followers of mabungahong Kristohanon. Salamat sa Ginoo. Lisod man igsoon, mudaghan og followers, mudaghan og viewers, mudaghag like and shares ang mga wali. No? But praise God kay gipaboran ta sa Ginoo. Grasya sa Ginoo tanan igsoon nga ning reach ta, ning abot ta sa 184,000 followers, and road to 200k. More followers, more listeners. Mas daghan pa jung mabless igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo. So let's start. Okay. So basahon ako igsoon. Mao gini rason igsoon nga mao ni ang akong gitopic kay mao ni ang nag-comment. Luoy kay igsoon. Ako lang itago iyang name. Babae ni siya. Nya igsoon sad nato sa pagtuo, no? Anyway, again, to all of the viewers this time, gusto ko nga kung naamoy mga kailang still single this time, then nagplano nga magminyo, or gusto mo sudog relasyon, pwede niyo i-mention igsoon, makatabang ni nila nga topic karon. Og sa tanan nga nakabana or nakaasawa og dili Kristohanon nga nagstruggle ka, paminawa ni. Og i-mention na yung mga higala nga nakaasawa or nakabana og dili Kristohanon aron mas makasabot sila sa panghitabo. Amen. Let's start. Okay? Anyway, don't forget to share igsoon. This is for the glory of the Lord. Okay? Mao ni ang comment igsoon. Ingon siya. Looy ba ya? This is from our sister. Ingana siya. Pastor, ako ra jud taon sigig simba. Unya maglakaw mi, magsangyaw pulong sa Ginoo. Inig-uli nako balay or kanang magsimba ko, prayer meeting, inig-uli nako balay, akong bana nagtagay, tanawa. Di gyud mo angay ang asawa o palahubog ang bana, no? Tanawa. Akong hayto. Kung bana, ako bana nagtagay nya, nagdisco sa balay. Gusto mo kamatuoran igsoon daray. Di maklaro, no? Dara, namaw na siya igsoon. O na comment ni akong gi-screenshot, di lang na ako i-mention kay makitaan diha. Tanaw na ba to? Okay? Akong bana nagtagay, nagdisco sa balay,
Ako ra jud taon iampo, iluhod akong bana, pero hangtod karon wa gihapon. I ask always kay God, pero sa tinuod lang bisan pa ako ang bana babag tanawa. Babag yang bana no imbis ka abag. Babag sa ako pagpangalagad, nagpadayon ko pag-alagad sa Ginoo. Again, ako aning balikog basa igsona. This is from our sisters in Christ igsoon. Usa ka alagad sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo, bisan taliwala sa kanang babag ang iyang partner. Tanaway ngon siya, Pastor, ako ra jud taong sigig simba. Shout out sa mga asawa nga maoray tig simba diha. Pastor, ako ra jud taon sigig simba unya, maglakaw mi, magsangyaw pulong sa Ginoo. Inig uli na ko balay or kanang magsimba ko, permitting, inig uli na ko sa balay. Akong bana nagtagay. Nagdisko sa balay. Ako ra jud taon iampo, iluhod ako ang bana, pero hangtod karon wala ra gihapon. I ask always kay God, pero sa tinuod lang, bisan pa ako ang bana babag. Babag siya, ang bana niya. Ako babag sa ako ang pagpangalagad, nagpadayon ko pag-alagad sa Ginoo. So, atong nadungog igsuon ng stories, ato ang igsuon nga nag-struggle siya. Excuse me, luoy ang iyang kahimtang karon pero still nangalagad siya sa Ginoo. But still nagpadayon siya bisan ang iyang bana babag sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Imagine siya ra daw ang nagsimba karon. Unya inighuman daw niya simba, magsangyaw siya sa pulong sa Ginoo, maybe mag-evangelize ni siya. Kani siya nga igsuon na to, nga babae, igsuon nga asawa is nagpagamit siya sa Ginoo this time, no? Magsangyaw daw siya sa pulong sa Ginoo, apil siya prayer meeting, gikan niya sa prayer meeting ug simba daw, iniguli niya, maabtan niya iyang bana sa balay, nagtagay kauban sa iyang mga barkada, unya aside nga nagtagay, nagdisco. Kanang word nga disco, saba kayo alingugmug kay na mga igsuon. So in other words, nagbuto-buto ang ilang balay, iniguli gikag simba ug prayer meeting. Imagine unsay struggle sa asawa na. Imagine unsay gibati sa asawa nga gikan nagpapuno sa presensya sa Ginoo, gikan nakasinati sa presence ni Lord, gikan ning simba, gikan naka-encounter sa dihog sa Ginoo, gikan nagampo, gikan nag-prayer meeting, pero niguli ang iyang makitaan, iyang partner, iyang bana, iyang kapikas sa kinabuhi, mga igsoon nga hubog, nagtagay kauban sa iyang mga higala, and aside from that, nagdisco. Di man na matawag og disco kung dili magsayo-sayaw. Naghudyaka, nagsadya, ikson, pero gikan siya dito simbahan, gikan siya sa prayer meeting. Imagine kung unsay gibati sa asawa na igsoon. Diba, imagine kung unsay na feel sa asawa, no? Nga naa siya sa Ginoo, pero yung bana nas kangit-ngit. Pero ningingon siya, bisan pa ako na ning giluhod sa Ginoo, perminti daw siya muluhod sa Ginoo. Listen mga asawa, karelate mo ani, urbana, karelate mo ani, no? Inyong partner wala sa Ginoo, no? Ingon siya, pero sige na daw siya gluhod, sige siya ampo sa Ginoo. Pero wala daw nahitabo, pero bisan pa daw ngang iyang bana babag sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, nagpadayon ra gyapon siya. So wala niya igsuon gimain ang iyang bana nga palahubog, ang iyang bana nga nagsige hudyaka, hilig og disco, wala siya nagsilbing babag sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Praise God kay si sister igsuon. Naka-focus ni Lord. Wa siya naka-focus sa iyang bana, sa iyang sitwasyon, sa iyang kahimtang, sa iyang circumstances, igsoon, but still naka-focus siya ni Lord, maong nakapadayon siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Now, tagaan tamog verse about ani igsoon. Ang iyahang mga question karon igsoon tungod ni sa iyang relasyon karon. Tungod ni sa iyang kapikas sa kinabuhi sa iyang naminyuan nga wala sa Ginoo. Sa tanan nga mga kaminyoon diog nay uyab paminaw mo. Ang kaminyoon dili tiaw-tiaw. Ako na ning gibalik-balik. Ming taas ang percentage karon sa pamilya nga nabungkag. Nganong kay baw ka pastor, usa ko sa lecturer about about families, about marriage life. Usa ko sa lecturer, no? Daghan kog na seminaran nga ngana. Daghan mi approach nako mga asawa urbana, vice versa. Mga anak nga wala na sila ginikanan, luoy ilang pamilya, gibiyaan sa bana, hingkoyog og lain, gibiyaan sa mama, hingkoyog og lain, magpasko sila, magbag-ong tuig daw sila nga walay kuan, walay dili kompleto, puno sa luha. No, ang kalipay sa ilang mga silingan nga kompleto og pamilya kasakit nila.
Ari na mo duol na ko, magpaampo, magpa-comfort, magpa-counsel, magpa-advise. Ming saka ang percentage sa broken family. Ming taas karon daghan ang nagpa-annul sa ubang nasod, divorce. Ngano man na? Because in the first place, paminaw mo, first and foremost, sipyat sila sa pilmiro pang desisyon nila nga mauna ilang minyuan. Balikon ako. Nganong naay mga nabungkag nga pamilya. Nganong kusog ang annulment, ang divorce. Nganong kusog na lang ron ang puyo-puyo, live-in, kay di man magminyo, kay minyo naman daan nga nagbuwag. Nganong daghang marriage life na bungkag. Because in the first place, pag pilmiro pa lang desisyon nga magminyo, sayop na ugwa na sibo sa kabubuton sa Ginoo. Pwede man na di mahitabo, pero tinuyuan man na nato, gisudlan nato, ning decide ta sa ato-ato ra. Because I believe kung ang atong giminyuan kabubuton sa Ginoo, hapsay, hanay, na ipabor sa Ginoo, na protection. Why? Because our decision naka-base siya, naka-align sa will ni Lord. Amen. Tagaan ta mo bersikulo. Mao ni dapat sa mga magminyo diya. Listen carefully. Sa tanan nga kaminyoon o gusto magminyo, paminawa ni, mao ni giingon ni Pablo sa 2 Corintos 6:14. Ingon siya, 2 Corintos 6:14, ayaw ka mo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayon magkasinabot ang matarong ug ang dautan ug magambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Again, ningingon si Pablo para sa mga kaminyoon, para sa gustong magminyo, para sa mga gusto musod sa relasyon. Paminaw mo, mao nag-ingon ni Pablo ngadto sa Corinto, 2 Corintos 6:14, ayaw ka mo pakighiusa sa mga dili magtotoo, kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan ug magambitay ang kahayag ug ang kangitngit, no? Mao ni gipahinumdum ni Pablo before we make any decision nga moingon ka, yes, I do. Ako kadaghan naman ko ning ana na ikasala na. Imo bang dawaton? Di ba? I do, pastor. O pastor. Yes, pastor. Before nimo ihatag imong matamis na I do or matamis na yes sa nanguyab nimo, huna-hunaa siguruha og kanang imong sudlan nga relasyon kanang maparis nimo Kristohanon bara. Nabanay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Naabanay kahadlok sa Ginoo. Nangalagad ba na sa Ginoo? Kay kung wala gani piti na, no? Kung wala gali igsoon, basin ikaw ray magmahay pareha sa tong sister karon. Gikan siya sa simbahan, gikan siya sa prayer meeting, inig-uli niya yambana hubog, piting tagay kauban sa barkada unya nagdisco sa balay. Sugot nga na dili. Ako nagtuo kay igsoon nga walay bana or asawa nga gusto magminyo nga gubot. Ang atong pangandoy nindot nga kaminyoon. Kaminyoon nga hapsay, hanay, nay problema, nay pagsinabtanay. Dili kay nay problema, biyaan ka ditso nya mudagan sa adto nga sa iyang ex baron, mudagan adto laing babae or laing lalaki, adto mo magpa-comfort sa uban. No? Mao na igsoon nga hunaw-naag maayo. Ilha og maayo nang gusto nimo minyuan og tinuod ba jud nga Kristohanon, na ba jud nay kahadlok sa Ginoo. Ang uban mo ingon, walihan man ako pastor, kabigon, yes, daghan kong nadungog ana, ug daghan kong nakita ingana igsoon nga ilang giwalihan. Ning simba, nagpabautismo, ming kuyog og mga unsa mga bulaton sa Ginoo, pero sadyang naminyo na sila na ming labay ang usa ka tuig, duha ka tuig ning gawas ang tinuod nga kolor nga sama day siya sa uwak sa lampati igsoon, pero dili dito siya sa lampati, ang tinuod uwak day siya, nagpapintal ra siya og puti nga pintura. Panahon nga naay mga pagsulay, mga kilat, dalugdog, mga shaking, mga igsoon, naay mga unos, mga ulan, napakpak ang pintal, minggawas ang tinuod nga kolor, uwak man day siya. Pero nag-uban-uban ato simbahan, amin-amin ni pastor, ani mo ni. Minggawas ang tinuod nga color. Mo na igsoon nga I encourage you. Sa tanan nga mga kaminyoon nga gusto maminyo mosulod sa relasyon, ilha og maayo og kana siya Kristohanon ba, kay niingon si Pablo, dili magkauyon ang kangitngit og kahayag. Sabi ingon re. Ingon ni Pablo, dili gayod magkasinabot ang matarong ug ang dautan. Sa tumoy pag dili magkauyon si Kristo og si Belial, mao man ni ang panuway man ni. Kay managsama bagud ang magtutuo ug ang dili magtutuo, dili pwede isagol ang lubog ug tin-aw. Kay ang tin-aw malubog yun. Di ba? Mga igsoon crucial.
Kung gusto ka nga magminyo, it is very crucial kay nga desisyon igsoon. Ayaw kumpiyansa. Lipay ka kay ang imuhang crush ning kuyog na nimog simba. No, ayaw pa ilad igsoon sa iyang kasweet. Ayaw pa ilad sa iyang ka-concern, kabuutan, samot na kay professional na kog siluno, ayaw pa ilad pagampo og maayo. Kung ang imong relasyon igsoon ning gawas sa pulong sa Ginoo, nagyo na consequence. Because according to the word of God, according to Saint Paul, dili kita pwede makigiusa sa dili magtotoo. Dili Kristohanon, walay Ginoo, walay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Although nay uban nga dadon la simbahan pero pila ra ka porsyento, majority tanan nga ilang partner dili Kristohanon sila'y nadala. No? Timan ang gingon niya, no? Iyang bana na himong babag. So kung na kay ministry posible nga mababagan, dili ka makakonsentrate, ma-out of focus ka. Ngano man kay imong nabana or naasawa, supak manimog doktrina, labi na bright kay nasay kaugalingong prinsipyo. No? So mag-struggle ka kanunay na mo babag nimo, ha? Sige man nagpuyo ang simbahan na unsa naman kadiha. Sige kag kuha na naibog kang pastor, naibog kang pastora, kabantay mo. Di ba? Mao na resulta kung magdanghag ta sa atong desisyon. I believe igsoon, si Lord dili mo hatag na to og partner kung dili kabalhibo na to. Si Lord dili mo andam, wa ta andami ni Lord og partner nga kontra na to. Nga dili na to mahimong kaabag sa bulaton sa Ginoo. Wala siya ihatag na to nga mahimong babag. Kundili once si Lord mo hatag na to og paris og partner. Of course, we can worship together in spirit and in truth. Manimba mong duha, no? Always supportive sa ministry, always supportive sa buluhaton sa Ginoo, dili kuripot. Igsoon, nganuman kay naa may kahadlok sa Ginoo. Mao na ang partner yun nga hatag ni Lord, because I believe lain po kayo kita anak sa Ginoo, tagaan ta sa Ginoo og anak sa yawa, di magsilbi di na tinuod. Ako na ning gibalik-balik nga akong prinsipyo igsoon mao ni. The moment we believe Jesus Christ and we accepted Him as our personal Lord and Savior, giandama na ta og partner. Ang ato lang buhaton karon igsoon, we must put God first in everything we do. Si Lord atong ipauna. Moabot ra ta diha sa partner para nako. Di na gusto magminyo kung asawa, di na gusto magminyo pero ning abot ang right time, gihatod ko ako, gihatod niya. Nakadto kay akong asawa tong nga time naman sa Hong Kong. So gi-invite ko og one of my friend nga usa sa followers na to ani pa. Nga ingon siya nga, pastor, gusto mo bang ana? O, sige. Nga wa ko'y nagasto mga igsoon na, siya ra yung gasto na nag-invite nako. Dili akong asawa. So gitugot sa Ginoo, gidala ko sa Ginoo padulong sa Hong Kong. Nga naada dito akong partner kay right time na. So kung nakita igsoon once we obey God and we know how to wait in God's timetable, then sakto na galing panahon ihatod ka, mag-set up si Lord og senaryo para magtagpo mo, pinagtagpo niya tinadhana. Pero kung magbutbuo ta igsoon, pareha gid aning nahitabo karon nga babae, ato igsoon sa pagtuo nga nag-struggle siya. Yang relasyon struggle. Ang iyang bana igsoon babag sa buluhaton sa Ginoo, babag sa pagpangalagad sa Ginoo. Imagine ba? Muuli ka, inikuli sa asawa, nakita niya yung bana, nagtagay, kauban sa barkada, niya nagdisko. Sa ato po day mga igsoon, no? Dili day muangay ang asawa, urbana, o mga palahubog, no? Dili muangay, nga ano, siya ako, muangay, nagikat, palahubog to sa una. Luoy ka igsoon, pero ingon siya, pero taliwala ni aning tanan, wala kuno nahimong babag ang iyang bana, pero naay struggle. Pero pwede man unta na di mahitabo. Pwede man unta ang imong mapares kamong duha nga lagad sa Ginoo. Pwede man unta igsoon nga ang tao nga makauban nimo for the rest of your life, igsoon till death do us part. Kanang tao pud nga kana bitaw kamong duha magkasinabot, no, sa buluhaton sa Ginoo, mahimong kaabag dili babag, no? Always supportive sa ministry, no? May nampuon nindot kay no. Ni kabuntag, makita nimo sa balay, maglumba, magbasag Bible pagkalami, nga bana o rasawa, igsoon. Posible nang may tabo kung ang imong minyuan, ang tao nga mo decide ka nga imong mapartner, kana jong kabubuton sa Ginoo, kanang ningsibo sa kabubuton sa Ginoo. Sa ingon dire ni Pablo, ang iyang pinumdum, maura ni, ayaw ka mo pagkighiusa. Or ato lang palauman, ayaw pakigrelasyon. Palauman pa yun, ayaw pakigminyo sa dili magtotoo. Daghaning dool na ko igsoon mga young people, pastor, or naay mga asawa, pastor, tabangi ko. Kay mauni nahitabo na ko, pastor, mauna. Akong uyab, pastor, akong pangutana. Pwede ko mangutana ni mo, Brad, sister?
Unsa man pastor, imong uyab Kristohano na, iyang tubag di, o mao na. Bilmiro pa lang nimong desisyon, sayop na kung magbasi tas pulong sa Ginoo. Amen? Gawas siguro, kung wala mo kamunduha, wala pa mo kabalos kamatuuran, puro mo wala kabalos kamatuuran. Nya karon ikaw una nakabaw sa kamatuuran, nya imong banaw, imong asawa na wahi. Okay ra na, kay kamong duha, blind man for the truth. Tabangan mo sa Ginoo na, unya nay katuyuan ng Ginoo. Pero kanang kaybaw na kas kamatuoran, pero imong gipili ang unbeliever, ang dili magtotoo kay gwapo, gwapa, sexy, dakog trabaho, bright, talented. Nindot kaayo siya kay magkita mi magkuyog mi proud jud kay ko kay gwapa kay siya, ang mga tao mo tan-aw na mo, gwapo kay siya, taas kay barog, ang mga tao mo tan-aw na mo, mga tao lagi. Pero ang Ginoo, bati kayo sa pananaw sa Ginoo. Unsa may atong palabihon ang mga tao kang Ginoo? Di ba? Kita ray magantos ana ug magminyo na ta. Lahi na ra ba ning magminyo? Kay magminyo maglain mo. Minyo na ka di na ka pwede moingon, ma, tabangi ko, tabangi ko, moingon ng mama pa, ha? Ikaw may ning sod ana, natanawan na ron na lumaluma ka. Mo na igsuon nga in the first place pa lang daan. Siguraduhan ang imong giuyab diha karelasyon karon or imong nag-decide ka nga mao imong partner mo sa tibok nimong kinabuhi kay mao ni timan igsoon sa diyang manumpa na ka sa altar sa kaminyoon dili na mauli nimo inig uli ana mauna na ang kamong duha na himo namong usa unya dili na pwede iuli nimo mo file pa kag annulment mahal kayo 200,000 kapin matud pa sa akong mga kaila nga nag-file og annulment ngano man nya akong interview tong akong namatay kauban igsoon nga nag-file og annulment nya mao to istorya mi manana mao lagi kay in the first place ayop na iyang desisyon. Pero iya pa yung gipauyunan iyang pagbati ang iyang kailibgon daw nga tawhanon. Maotong pag-abot sa panahon pa kay kusog na daw ang conviction ni Lord nga dili na pero iyang gipugos, iyang gihangyo ang Ginoo antud karon nagbuwag ning file og annulment nakagasto pag 200,000 kapin. Gusto dito nga na. Mo na igsoon nga ako mong gi-remind nga before we make any decision to marry, okay? Nga magminyo. Siguruha ilha nagmaayo ng tawhana. Naba na ikadlok sa Ginoo? Naba na siya hingpit nga relasyon sa Ginoo? Nangalagad ba na siya sa Ginoo? Magtotoo ba na siya? Kay, kung mugawas na sa Ginoo ni Pablo nga ayaw ka mo pagpahiuyon sa mga dili, magtotoo. Okay? Kung mugawas ta sa pulong sa Ginoo, I mean, kung ang atong relasyon, ang atong kaminyoon, wala ning sibo sa pulong sa Ginoo din, gubot dyan na. Na ginay consequence kay kita mga igsoon Kristohanon. We as followers of Jesus Christ, all of our decisions and action must align to the Word of God. Amen? Dapat nakasibo. Nay alignment kanunay atong desisyon sa pulong sa Ginoo. Kay kabalo naman tas kamatuoran, naglakaw naman tas kamatuoran, followers naman ta ni Kristo, nangalagad naman ta sa Ginoo. Dapat tanan natong action o desisyon ning sibo sa pulong sa Ginoo. Once mugawas gali na diha, ning action ka ning sibo kaya ako na guni Lord kay bawo ka mature na ka Lord. I am very mature in regarding spiritual, okay? Ako ray bahala ni Ginoo. Ako pa daghan kog na disciple Ginoo. Daghan akong nada sa tilan nimo Ginoo. Ako ning walihan. Kay sayang kay gwapo kay ni Ginoo nya dakog sweldo akong walihan. Sayop gihapon na. No. I believe igso nang ihatag sa Ginoo na to kanang di nawalihan Kristohano na unsa. Ang uban mo ingon ako lagi pastor sa ikaw siguro sister brother salamat sa Ginoo pero majority mas taas ang porsyento nga sa dihang ang ilahang gi-partner ilang giwali-walihan kuno nahimong babag or mas taas ang porsyento igsoon nga sayop sila sa ilang hunahuna og desisyon. Kaya ilang na akong walihan hayman kumusta ka mo ron? Kumusta yung ministry nagpadayon ba? No, mao na igsoon nga bantayanan. Ang kaminyoon is let's say a very crucial decision nga himuon nato sa tibuok natong kinabuhi. Dapat igsoon ilho natong maayo ng tawhana. No, ayaw kumbiyansa kay dili na mauli nimo. Nindot igsoon nga imong partner very supportive nimo in everything you do for the glory of the Lord. Nindot imong partner nga Kristohano na ikadlok sa Ginoo, dasig kay nga nangalagad sa Ginoo kay kung sa panahon nga maluya ka dasigon ka. Imagine ang imong partner, imong bana or asawa di Kristohanon. Sa panahon nga maluya ka, di ka mo kanang maluya ka, ingnon ka. Mao na diha. Di ba?
Mao na diha, simba-simba, born again, Kristohanon, prayer meeting, fasting. Mao na diha, kabantay mo. Imbis dasigon ka sa imong partner, iduot ka. Mao na igsoon nga, ay kumpiyansa, before we make any decision, labi na sa pagminyo, siguraduha nga ang imong decision naka-align sa word ni Lord. Siguraduha nga imong pilion, imong mapartner, Kristohanon gyud na siya. Nangalagad na joy kadlok sa Ginoo, paminawa si Lord. Mauna ba ni Lord? Ayaw pagdali-dali kay kani may desisyon nga delikado, masipyat ka ni, pamina mo. Look at me. Once masipyat ka ni, imo nang dalhon sa tibuok nimong kinabuhi. Once masipyat ka nga di mao ang imong giminyuan, imo nang antuson sa tibuok nimong kinabuhi. We have a choice. Amen. Nato ang choice. Ang kanang nag-message na to karon igsuon nga grabe, muli siya gikan simbahan, gikan sa prayer meeting, mabtan niya nga nagtagay ang bana, nagdisco. Pwede na di mahitabo nato kung sa pilmiro pa lang ang atong desisyon, ang atong himuong mabana, mapartner, maasawa igsuon. Tinud-anay nga nay hingpit nga relasyon sa Ginoo, luto na jud matured spiritually, nay kahadlok sa Ginoo, pareha mo passion igsuon para pagpahimuot sa Ginoo. In love ni Lord kaysa nimo. Pangit ka na may nindot. No? Kaysa yun raman igsuon pagpakaron ingnon nga mosimba, kay naigi apas nimo, simba, pabautismo, apil-apil og mga encounter, apil-apil og mga gathering, service, apil pero naigi apas nimo. Pero tanawa na igsuon, sadang magkakamo na mo gawas ang tinuod nga kinaiya na lahi gyud nang tinuod na hilhan nimo na ibawan. Ikaw mismo maka-discern ka, ikaw mismo maka-feel ka nga mao gyud niyo tinuod jud na siya nga Kristohano na ikahadlok sa Ginoo. Kay bawo ka mismo nga ang tao nga imong ipari sincero na nga nangalagad sa Ginoo. Because we have the Holy Spirit. Mao nang siya'y sunda, ayaw imong pagbati. O kay bawo ka mismo nga nagpakaruning nun, kay bawo ka mismo, mao na igsoon nga ayaw kumpensa kay usa ka sayop nimong desisyon nga sa pagminyo madala na nimo hangtod-hangtod. Nindot ang imong partner instead nga babag mahimong kaabag nimo. Nindot imong partner igsoon magdungan mo ampo inig kadlawon inig kagabi inig mata sa buntag igsoon magbasag Bible mag-awit mo sa Ginoo kanindot na magdinya sigay mo maginampo ay maunay kabubuton sa Ginoo. As what I have said, igsoon anak ka sa Ginoo, di ka tagaag kampon sa demonyo. What I mean is this, tagaan sa kaog Kristohanon. Maunay igsoon nga timani ang pahinumdum ni Pablo. Kung dili ta mapariha aning nag-comments na to igsoon nga mauli siya gikag simba, nagtaga iyang bana hubog niya nagdisco kung aron di ta mapariha na iyang bana daw babag sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, di ta mapariha na igsoon. Ayaw kumpensa og decide sa imong mapartner. Kung dili ilha og maayo, iampo og maayo. Tanawa kung nisibo ba sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo gingon dili ta pwede makighiusa sa dili magtotoo. Amen. Kay dili magkasinabot ang kahayag ug kangitngit. Siguro at first murag magkasinabot kunuhay pero magpakaron ingnon lang. Timan the devil himself can disguise as an angel of light according to the word of God. Ang yawa pwede magpahimong anghel sa kahayag pero demonyo gid siya. Mugawas jud iyang pagkayawa. Ang yawa perting yawa gyud na siya igsuon. Mauna nga inig uban na nyo pila ka tuig mugawas na pang karakter sa demonyo. Matinga siya mo pugong na nimo. Ngano man ka? Sige, balik-balik ra man ka simbahan kabantay mo ang yawa nga kinaiya ang gawas na. Kay nagpakaron ingnon ra siya. That is why I encourage you right now sa tanang gusto maminyo, gusto mo sud og relasyon, pag-ampo og maayo mo mga igsoon. Ay kumpiyansa kay usa ka sayop ninyong desisyon, dalhon na ninyo hangtod sa hangtod. Og dili ko gusto igsoon nga nay usa sa ato ang followers, viewers diri. Dili ko gusto nga puhon makabalita ko nga nagbuwag ra. Na minyo pero nagbuwag ra. Nya muduol na pud nako no. Gusto ko igsoon nga atong kaminyoon mag-glorify si Lord. Atong kaminyoon mahimong blessing sa uban nga mga nangaminyo, sa ubang mga marriage life, sa ubang pamilya nga numan tungod kay himaya sa Ginoo ning sidlak. Again, ayaw kumpiyansa. Pray as the guidance of the Holy Spirit unya tan-awa. Ilha. Mao ba gyud ni Lord? Kung dili gali na Kristohano na ina lang pagtuga-tuga o mangutana pa ka Lord, murag mao na ni ayaw. Ayaw mangutana na di gali Kristohanon. Di na mismo mangutana ka. Kung mangutanon imong balaan kasulatan, wa na.
ex na. Amen. Mao nang ayaw kumpiyansa, ayaw kabighani, igsoon, ayaw ka attract, kasilaw sa iyang kagwapo, kagwapa, kasexy, kadako sa trabaho, aw kadindot og trabaho dakog sweldo. Ayaw kasilaw sa bahandi, igsoon, kay ang tinuod nga kalipay sa pamilya dili mapalit og bahandi. Daghang pamilya karon igsoon, magtiayon nga nagbanig og kwarta pero gubot ang pamilya. Nagbanig og kwarta pero broken family. Nagbanig og kwarta pero tuan nalipay sa lain, wa nalipay sa iyahang gipakaslan. Di ba? Ang tinuod nga kalipay og kalinaw matagamtaman nato sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay og kalinaw atong matagamtaman kung ang atong maasawa or mabana kabubuton sa Ginoo. Nga bisan ang inyong kwarta igo-igo ra, bisan wa pa mo'y kwarta, di gyud mo mag-away, maglalis, mga tawa ra mo, ngano man. Kay naghari ang kalinaw ug kalipay, naghari ang gugma sa Ginoo. Why? Because ang imong partner nga napilian or gipili, igsoon gidesidean nga magminyo, mao ang kabubuton sa Ginoo. That is why both of you, kamao mo sayaw-sayaw taliwala sa unos. Magdinasigay, mag-inampo ay lab, wa tay kanon. Sige lang, mag-fasting ta, di ba? Nindot kayo. Kay kung ang imong partner igsoon dili na Kriston, labot ay kanon. Ikaw kung malumak ag minyo nakuha mo na kay kabuhi to na gubot na. Pero kung ang imong partner igsoon Kristohano na ikadlok sa Ginoo, bisag wa pa mo kanon lab, way mo tay makuot wala na lagi lab. Ang kwarta mo abot inig kakuan pa, ikaduhang kuan pa. Sige magpasting ta, magpray ta bantay mo na. Way libog igsoon malipayon kanunay tungod sa Ginoo. Pero kung imong partner dili Kristohanon, kay nagbutbo, nagapas ka sa iyang ka-sexy, kagwapo, nindot kay ni murag naog upa. Ay, kadindot ane, mag-uwi ka kabantay mo, sister, brother. Every time nga magkuyog mi, daghan jud mananaon kay grabe gwapuha kung bana, unsa man nang gwapo, iprinda ba na nimo? Gwapo, gwapa, di ka bubuton sa Ginoo, gubot ang mahitabo igsoon. No, kita ray mag-suffer sooner or later. That is why karon pa lang daan igsoon. Siguraduha hunahunaa pag-ampo unya tanawan ng tawhana kana nanguyab nimo nagukoy-okoy diha. Kristohanon ba gina siya tinuod ba siya nga ikadlok sa Ginoo hingpit nga relasyon sa Ginoo. Laning simba na si Karas tinuod ba gina yang pagsimba or ning simba siya tungod nimo. Ang tinuod ana dili si Lord yang gisimba, ikaw yang gisimba kay na siya gusto nimo nga makuha. Ning agi biya ko nga na, di ba? Ang mga laki igsoon parehan ako pananglitan na ako gikaibgan nya dugay ko sugton buhaton ako tanan aron ma-impress siya ingana sad na igsoon. That is why before we say yes sa usa ka offer nga relationship igsoon, then pray nya tanawa ng tawhana unsa man gini pamili tan-aw nimo nga dili na siya Kristohanon, dili magtotoo walay kadlok sa Ginoo, then unsa pa may gidugaya nimo mag-imo-ingon pa ka ako sa unaw-unaw wala na. Balibaran ditso hunaw-hunaon pa nimo. Amen. Di na pasabot nga atong gituldukan pero kung magbase ta sa balaang kasulatan, do not be equally yoked with the unbeliever. Ayaw pakiguyon, pakighiusa sa dili magtotoo. Kay dili gyud na pwede magkasinabot ang kahayag ug kangit-ngit. Amen. But if our relationship or our marriage life igsoon naka-align sa pulong sa Ginoo, because both of you nangalagad sa Ginoo nay kahadlok sa Ginoo igsoon, sigurado ang kalinaw kalipay. Kung namay misunderstanding kay of course wala may perfect marriage, kung namay misunderstanding na may di pagsinabtanay sa usag-usa, nasakitan man ang usa pero walay mahitabo ana igsoon nga mukalit lag buwag biyaan mangitaglay no, dili na siya mudagan sa iyang ex, kung dili adto na siya dagan sa Ginoo, silang duha maglumbag dagan sa Ginoo. Ngano man kay silang duha in love kay sa Ginoo. Mao nay nakanindot or advantage kung natunong ka kung imong partner Kristohanon. Kay ug namoy problema dili mo mangutang og tanduay og red horse, dili mo mag-adto kahilayan, magbijuki manuyop no. Kung namoy problema daganan ninyo ang Ginoo. Ingana kanindot ning ang imong ma-partner ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Amen. So tanang mga kaminyoon diha gusto mo magminyo, na namoy plano, na namoy engagement ring diha, think twice, thrice, or kuno na og maayo, mao ba gyud ni Lord, bungkaga ni mong relasyon kung di ni kabubuton nimo nga bitaw. Kay usa ka desisyon nimo nga sayop ka, madala-dala na nimo hangtod hangtod. Amen. Mag-suffer ta. So mao na nga karon pa lang daan igsoon. Ayaw basta-basta himo og desisyon sa kaminyoon kung di ka sigurado nga ang imong mapares
tinuod nga Kristohanon, way kahadlok, naay kahadlok ba na sa Ginoo? Na ba na siya hingpit nga relasyon sa Ginoo? Kay kung wala na igsuon, sigurado ko nga sa inyong relationship, dili mag-glorify si Lord. Na ay mga durwe, na ay agianan or entrepugin nga ang yawa, makapanglihok, makapamuhat nga naman imong partner, dili man mao ang kabubuton sa Ginoo. Supak man ka. Amen. Pero kung naalay ng atong relasyon sa kabubuton sa Ginoo, kanunay mag-awas ang gugma. Kalinaw, kalipay. Naibikil, pag sinabtanay, pero mas maglabi ang gugma. Dali ra mag-reconcile, magkauliay. Nga naman, naghari man si Kristo. Nga naghari man si Kristo, Pastor? Kay kabubuton man sa Ginoo ang imong partner. Amen? Usa ka pagpahinumdom nato. Why? Because, as what I have said, usa ko sa mga lecturer sa marriage, families, no? Then, there's so many people ning approach na ko about ana, broken family, gibiyag ba na, gibiyag asawa, no? Saka ron ang percentage sa broken family. Kusog ang issue ron sa adultery, kabit-kabit. Naglisod sila minyo, kay nga naman, kinasal naman. No? Even sa church na to, nilinaan na igsoon. Bisan any church, mga pastor, kaistoryan ko na ay ingana nga sitwasyon. Nga naman na. Because, first and foremost, sipiat na sila daan, pilmerong desisyon palang daan, kung kinsay lang minyoan. Again, ang kaminyoon dili, basta-basta nga desisyon. Ayaw jugawas sa balaang kasulatan. Ilha, isurbilans og maayo ang imong minyoanan. Tanawa gyud niya. Pagampo sa Ginoo, because I believe tabangan ka sa Holy Spirit, no? Konbiktaron ka kung tinud-anay ba na iyang pagkakristohanon or nagpakaroon ingnon dala. Amen. Kay nga naman, usak ka desisyon nimo nga sayop. Posible nga dalon-dalhon na nimo hangtod sa hangtod. Amen ba? Let's pray. Hallelujah, Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this morning. About marriage, Lord. About making decision, Lord, nga. Dili mi basta-basta mong himog decision, Lord God, nga. Amo-amo ra. But Lord, I pray to all of the viewers this time, especially sa mga kaminyoon, Ginoo, gusto mo sulod og relationship. I pray, Lord God, nga giyahan mo sila. And dili sila basta-basta mo say yes and mohimo og commitment or makigrelasyon or muhatag og pakigsaad or mukumit sa ilang kagalingon sa ngadto sa ilang isikataw nga dili gyud Kristohanon. Tabangi sila nga di sila mailad, Ginoo. But Lord, I pray nga ang imong kabubuton gyud, Ginoo, maoy ilang sundon in Jesus name. Dili sila basta-basta mohimog desisyon. And I pray also, Father God, to all the viewers who are watching this time, if ever na nagtanaw karon nga ilang partner dili Kristohanon, Ginoo, tabangi sila, Lord. Tagaig dugang pailog, dugang kusog, Ginoo, and himuang mainampuon pagid, Lord. I know sa kaadlaw ang tanan mulurang ra. Labi na if ever there's anyone who are watching this time nga dili pa sila Kristohanon daan unya nagminyo nya karon na ay mga conflict, Lord. I pray for the solution. Tagai sila, Ginoo, mga pamaagi nga mahusay, mahanay ang tanan. Tabangi sila. I declare salvation for them in Jesus' name. Sa ilang partner nga dili Kristohanon. Thank you, Lord. Salamat ani nga mensahe nga naghatag na mo giya, Ginoo. Naghatag na mo, Ginoo, og silbi nga lamdag, Ginoo, kung unsa gyud among buhaton before making any decision nga magminyo, Ginoo. I pray, Lord God, nga ang imong balang Espiritu Santo mao'y magakanunay, magpahinumdum nila ani nga mensahe. Kay nga naman, Lord, dili basta-basta ang desisyon sa kaminyoon. O sa kasipiat, Ginoo, posible madala na mo hangtod sa hangtod. So Lord God, again, ayaw itugot nga mahitumpawak imong mga anak karon, Ginoo, nga wala pa maminyo sa kadautan. But let it be nga matunong sila sa tao nga imong giandam nila, Ginoo. Sa tao nga imong gi-prepare for them, Ginoo, nga maka-worship sila nimo in spirit and in truth, nga mga lagad sila kanimo sa tinud-anay, Ginoo, nga mahimong kaabag sa ministry, dili babag. I pray nga adto sila madala, Ginoo, sa tao nga gi-andam nimo para kanila. I pray nga dili lang sila magdali-dali, Lord, but dili sila musunod silang pagbati, kaya ang pagbati limbungan gikan sa kasing-kasing, Ginoo, nga hugaw. So Lord, I pray nga masundo nila ang conviction sa Holy Spirit kaysa pinitik sa ilang kasing-kasing. Lord God, again, ayaw itugot nga mahitumpawak sila sa sayop, Ginoo, nga pagbati. But Lord God, kung naamay nagtanaw karon nga nasa relasyon nga wa ka malipay, Ginoo, nya wala padung pa sila magminyo, Lord God, kung sayop man, Ginoo, I pray nga mag-create ka og ways, Ginoo, para mabungkag ang ilang plano o ang imong kabubuton ang matuman, mabuild ang imong kabubuton, Lord God. Kaya ang imong kabubuton perpekto.
Di ka masayop, Lord God, in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kaning nga mensahe may hinungdan nga magmaigmat mi, magmabinantayon mi sa among desisyon nga paghimuon mahitungod sa kaminyoon, Ginoo. Hallelujah. Lord, thank you. And right now, I pray to all of the viewers this time, those who are watching in different places, different countries around the world. I pray, Lord God, padayon kapag kupot nila, Ginoo. Kutob sa nagtanaw ani nga live, Ginoo, ang mag-replay ani unya, Ginoo. Lord, I pray unsa man ilang problema tabangi, Ginoo. Unsa man, Ginoo, ang ilang mga struggle karon, Ginoo, tabangi. Mangita kag pamaagi nga magaan ang ilang pag-antos, Ginoo. And I pray, Lord God, I declare solutions sa mga problems ng ilang gitubang karon. I continue to speak. I speak life. I speak miracles. I speak deliverance. I speak healing, physically and emotionally. And I speak, Lord God, salvation to their whole family. I speak financial breakthrough sa tanang nag-struggle karon financially, mga naglisod og bayad sa ilang utang. I pray nga masulbad na sa pangalan ni Jesus ug mangita kag paagi, Ginoo. Unsa man ang pinakagikinahanglan nila karon, pinaka-need nga milagro karon, Ginoo, mga struggle nila, mga nagluya na nga nangalagad nimo, Lord, tabangi sila, Lord God. I pray, Lord God, nga ma-restore, ma-renew ilang first love, ilang kadasig. Basta, Lord, I pray unsa man ang pinakagusto nila karon nga milagro nga gikan nimo, Lord, I pray nga imong i-grant, Ginoo, imong palihokon, imong milagrosong kamot, Ginoo, sa ilang sitwasyon karon sa pangalan ni Jesus. We stand in your word in Hebrews 13:8, ningingon ka, you are the same yesterday, today, and forever. Meaning, you're the same yesterday. Kung unsa ka nga naghimog milagro sa kagahapon, kaya na nimong himuon karon. So Lord God, I speak miracle to all of the people who are watching this time in Jesus' name. Sigon sa ilang gikinahanglan, Lord God. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. So Lord God, this time, among dawaton ang milagro. Dawaton among kadaugan, kaayuhan, kaluwasan, kagawasan, nga gikan kanimo. Kay bulungang butang, wala pa namo na sinati, dawaton namo. Himo lamang ming takos ang ayan. We claim it, we receive it, Lord, by faith. This is our prayer, Lord God, in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Hallelujah, praise God. Salamat sa Ginoo. So that's all for this morning, mga igsoon. See you again next time, and this time akong ibalik na ng dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Amen. Siya lamang ang angayan, balikan sa tanan, walay atua. God bless, Brother Ralph Bitonio Galaneda, and salamat, Pastor James. Shout out sa akong misis sa maanyag nga asawa. Mao ba ni Tagalog, Brad? Imong kuan, Brad? No? Maanyag nga asawa ni, shout out to the lovely wife of Brother Ralph Bitonio Galaneda, nga si Sister or Ma'am Rose Ann Valdez Galaneda. And happy birthday to you, Sister Ma'am. Happy birthday. Again, happy birthday to Sister Rose Ann Valdez. May God bless you and enjoy your big day today with the presence of the Lord. And I pray that in your birthday today, all the desires of your heart, Ma'am, i-grant ni Lord in Jesus' name. Thank you, brother. God bless. Brother Ralph. Okay. Regards ko des Cagayan. O, asa man karon? Luzon man din. Shout out daw, Solomon Quezon Tablon Jr. Shout out. Okay, shout out, brother. Solomon Quezon Tablon Jr. Okay? So, that's all for this morning. And I just want to, again, akong gipasalamatan ang tanang mga subscribers and nga page nga nag-effort. Thank you kayo, no? Mga followers. I just want to remind everyone, to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. And to Brother Eliezer Ganade, unsaon man ang gwapo or gwapa pastor nga matigulang raman na pag-abot sa panahon unya. Brad Pastor, basahon ako ni kiganan, paglaing relihiyon na naaman jud kasagaran. Yes, no. And speaking of kagwapo, kagwapa, madugta ra tanan mo balik ra ta yuta, no? Nya ang kana pong kagwapo, kagwapa, brother, di po na maprinda na tos Palawan ug wa tay kwarta di gyud. Pero kung kabubuton sa Ginoo atong mapares, di ta magkulang. Amen. So, I pray and declare nga karong adlaw igsoon is a blessed day. Bulahan ron nga adlaw nato tanang ato ang mga lakang ato ang mga buhats tong kamot i-bless ni Lord. Dili matapos ning adlaw igsoon nga dili ta panalanginan sa Ginoo. Amen. And then sa wala pa makasubscribe sa tong YouTube channel, please subscribe. Pray ra na igsoon. Ang link nasa caption ani nga live na to.
Ako ning i-download, after ani niya, akong i-upload dito sa tong YouTube channel. Again, that's all for this morning. See you again next time. Makalugar ko, himayaw, kadungganan, akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Ampo! Amping, abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. Bisag kapila ta madagma, sa kadangog ning kalibutan. Bangon ta ug padayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Mabungahong adlaw kanatong tanan mga igsoon. See you next time.